Bumbero ka ba? Bumbero ka? Hindi road truck. Lala. Hello guys, good afternoon. Ako na po ni Anita Perotso Vlog. Welcome to my channel. I'm back. This afternoon guys, I will show you the CDC Flora. Naghugas sila og crates guys, kay bulingon na. Sila guys. Hi guys! Hello guys! Arang bibuhan nila guys. Tanawa ragod. Welcome to my channel. Ay, ayuhan ito, ayuhan. Kana, may dali ra dun mahuman kay duhod-duhod tinabangay. Wow. Thumbs up guys. Hello guys. Basin mawalan taron samot nagkahumod. Tabang ko guys. Hi Tinang. Welcome to my vlog. Grabe ay. Ayo ha. Ha? Hi Anday. Kuyawa, di ba opisina man mo trabaho? Ha? Sideline ra ni Nindoron. Kaya pamugasay na pud ni. Kuyawa. Unsa may pangsud nin Joanna? Ay! Mega love shout out! Ha? Hoy, lumaan! Asa mo lumaan, Dane? Ha? Aman? Nailat ko. Ay, hindi mo na, ne. Hara bagi mong TikTok. TikTok. May mga TikToker sorry guys, nanghugas pa. Wapay sayaw. There may vlogger, si Sarto. Si Sarto yung vlog. TikTok mo ni Rapi guys. Si Rapi ni, kuha ni sila, vlogger nga. Usa to eh. Ikaw tayo mo. Guys. Ayo ha. Ayo. Dara. Nga guys, dara sila guys. Mana yung mga buutan sa florak guys. Kaya bisa ganira buntag karon nibalik yapon. Ano ko guys, Rapi guys. Butan kayo guys. Shout out ko ni Bajarias nga. Salamasan Edmond. Salamasan. Shout out. Hello, si Bajarias, ano mo video eh. Dulon ko na nimo siya para makuan. Out ning mga kauban guys, mga encoder o bagger. Kana na naka army. Army ha sa may army. Army worm? Ay, Inday Bahari, shout out. Inday Yunes.
Lami na maridari abasakon ay. Magtago na natin. Ayaw guys. Mahumod ta. Padagag views ba? Ano mo? Ano ba? Ay. Si tambayan ng bayan di ani. Rapid toll mo. Rapid toll po. Og na. Okay, pas kay hapit na ron ag snacks. Wow. Yay. Okay guys. Tamat shoot ay Bunanoy. Kalipdan. Ano man? Kay. Ay. Ay kalain. Si Bunani, guwapa ni. Kumao ni kuan guys kanang Muse. mute dar. Ayun. Ha? Ni. Ani ba? Papel buli oy. Oh my God! Mo ni buli guys mananggot mi ani. Oh, diyan na ang dump truck. Ha? Sakay ko be, kuan ko na to. Dato ba yan? Ay. Mangimasa ko guys kay kalapok ko sa basak. Kana ato ha to. Anong kita gift mana? Nga igor ra mana i-display dato. Wa pa nagamita. Ay humamel. Ayo kay manong kabuka. Ha? Unsa? Nga ba day? Hi guys, madamayet. Ha? Kawan na oh. Kawan na guys. Magandang panahon guys. Yami sa kantin dapit guys. Nindot kayo kuano mga tanong. Kaila mo aning kahuya guys. Anay jang bunga on dako amurag bula. Dagko mo ang lubian ni guys. Pero lain manok punuan guys. Kuhan mi to guys kanang mao ni miracle fruit. Wow. No. Miracle. Mo kuno ni tambal og kuan mga cancer. Cancer. Watch out! Watch out! Watch out! Hi guys, malapit kami matapos. Kapit na may manguli guys. Kamay na lang. Ay, ginsa tong wala pa maka-subscribe na ko. Subscribe na mo. Subscribe na mo. Uy, na si Umay. Na si Umay og si Jay. Hi! Hi guys! Gibayutan.
Okay. Kaya nga. Ano doy mo na impacto mo gibuhat doy kaw makay gamit. Ayaw anay. Huwag kang ganyan guys. Huwag kang ganyan guys. Nabutan kayo rin si Humamil, oy. Siyempre. Bayo naman nagihabwa man ko na niyan, jagi sunog balik para mabiyuhan. Basa, no? Yapin din guys. Oh, yapin ka. Abangan ako guys kay tarong mubukad. Mandi ko'y kusog. Tek. Kasi man ang sarila sa pila na nga rituan man ang kaisa. Sise mo ato ka. Oh, tata. Ato to nila. Asa din mo manglamaw mo? Asa mo manglamaw? Dili sila pakalam. Aka mo ato mo, ato mi sanay kan. Ato ba lako? Okay ra man god islaw og manugo kay pakatkaton sila. Oh, di kay no napakapinan pag unggoy. Oh, fruta. Tanduay. Asa ba ni? Ha? Asa ba si Wane? Uy, ako kinalakin. Wato mo na sila. Mama ba si Christian? Christian. Uy, na. Ha? Oh yeah! Sige saya TikTok ya, TikTok. Dancer kayo ni si Ondo ya. Nindot kag pedal. Nindot. Pedal. Wow! Ang kasuot pod. Ang kasuot pod. Wow! Anya day kanang mabasa kay ni guli. Ay, nabasa na kami. Lagar, palihog ko lagar. Nilayas. Nilayas to. Ih. Sir nga, why listro pa? Gikan ni sa China. Mga fake na, mga fake, mga fake. Oh. Subscribe din ako ba? Gaya makamu-subscribe na. Okay, bye-bye. Daghang salamat guys. Bye. Ana guys, suman na.